Tigpamaba sa Visayan Electric Company mi Pahimangno sa katawhan kabahin sa mga linya sa kuryente sa mga komunidad. Taliwa kini sa nahitabo kagahapon sa buntag, diin usa ka lalaki ang misaka sa punoan sa mangga aron mopo sa bunga niini ang nakuryentihan ug namatay. Gikatahong nasabod ang dala niya nga dughit sa linya sa kuryente. Matud ni Queenie Bronce, Reputation Enhancement Manager sa VECO, secondary line sa kuryente ang naigo sa biktima nga si FJ Tamarillo. Ilang awhag nga magmatngon gayud ang mga tao. Ilabi na kung may mga sanga sa kahoy nga mitanday sa linya. Mas maayong mag-report dayon sa ilang hotline o social media accounts aron kini maaksyonan. Dugang ni Bronce nga libre ang pagpamulong sa taga Visayan Electric Company sa sanga sa mga dagkong kahoy. Ang tagduma sa kompanya nakig-communicate na usab sa pamilya sa namatay sa Mandawi City. Kaning secondary lines na to insulated man siya, but over time basin pod og napanit na ang ilang mga insulator. So muna nga di kita mosalig no ang i-treat nato ang tanang overhead lines as live wire. So kanang mga linya nga mga tanga sa kahoy nga nitanday na sa atong mga linya sa kuryente, ato gid na siyang maninguha gid nga ma-report na nato sa Visayan Electric